Ang dramang ito ay hindi angkop sa mga bata. Busa ayaw sila patanawa. Daghang salamat. Oh, lab, nakailis naman lagi ka. Wala ka na ka? Adi lab, kailangan magunin trabaho lab aron sa ato ang kaugmaon lab ug sa ato maging anak lab. Busa ikaw diri lab ha. Sa duwi pertahan lab kay gabi-gabi ra baya. Kasi na mo sulod diri nga dili ingon nato lab na maripan jud ka diri lab. Nya lab. Mato na ko lab. Oh, mao ba? Wala ka na dahil ka? Oh, sige. Ala, nakaw na, kay basta magabian ka sa imong trabaho, ha? Mag-amping baya, kay danghag baya, kang tawhana ka. Sige na. Sige, mulakaw na ko. Ang pertahan isarado ha. Ayaw pagpasulod og mga tao diri. Kasabot ba ka kay daghang biya mga ripis karong gabion na ha. Dungog-dungog biya sa silingan na daghang mga ripis. Ayaw jud pagpasulod ha. Pantay ka sa kuha lab ha. Na sige, mulakaw na ko lab. Na, tuna ko. Tanaw na ito, basi mapakalak akong bana. May ning atong susuron, kinutawag ko sa akong pari. Nya karo. Tuan na madyan akong bana. Atong tawagan, si paring Ikan. Hello, paring. Paring Ikan. Si Mari, ni mo ni, uy. Oo, nakalakaw na si Pari. Oo, unya, Pari. Dagang taon niya, Pari. Excited na kay ko, Pari ba? Ha? Dagang taon niya. Unya na mga alas 8, Pari. Ay, excited, Pari. Basta, Pari, pakpaakon ko na yung mga Pari. Sige, Pari. Nagulat ko ni mo, unya, Pari, ha? Mga alas 8, Pari. Oh, sige. Bye, Pari. Ay, hunya lang ka, Pariha ka. Alas 8 naman, wala pa gyapon si Pari. Akong tawagan ko. Hello, Pari. Asa na ka? Alas 8 na. O, sige. Padung na ka dari. O, sige, Pari. Nagulat ko ni mo diri, ha? O, sige. Bye. Plok ka na. Uy. Nayanok to. Naala siya. Ato abrihan. Uy. Mare. Ayat ni mo abrihan mare oy. Kaya mo kasi pinaabot diri sa imo mare. Ta, sama. Tulo ta. Ito na birahan ni mare. 5 hours later. Uy, Pari. Hinahinaya lang bagya, ha? Basta kain na. Hinahinaya lang dyan, Pari, kay virgin pa baya ako, Pari. Sige, Pari. Sige. Pari. Hinaya lang, Pari. Pari, hinahinaya lang ba? Pari. A few moments later. A few minutes later. A few inches later. Mauning angay sa babae nga uwagan nga di makontento sa iyang bana. Te, naiko sa bunal ni Pare o dagkupsan kinig kinabuhi. Lamian mo mare oy. Hoy. Mari! Ano sa maka, Mari? Uy. Namatay naman kaya mare. Hello guys! Sawadika! May gabi sa tanan, ilabi na sa mga nagtanaw sa akong vlog o sa mga nag-subscribe o nag-follow sa akong Facebook channel. Daghang salamat po! I hope na di mo magsawa sa akong videos. And then, sinsya na kayo guys ha, na medyo dili pa kayo ko sanay sa pag-edit sa akong videos. Kay baguhan pa manggid ko diri sa ato ang channel o unta na bisan pang yung lang akong videos, unta magustuhan ninyo guys, o unta i-follow ko ninyo sa akong Facebook channel. Tara siya guys. And then, sa ko pong YouTube channel. Tara siya guys. I hope guys, i-share po ninyo guys ang akong mga videos. O
I hope na magustuhan ninyo akong mga videos na ipang-upload. And unta, dili jud mo manaway guys. Kay medyo kato siya mga lain-lain ng mga version. Pero kato siya tanan guys. Yaga-yaga na jud to nako. Daghang salamat guys. O maayong gabi sa kaninyong tanan. Unta na maging enjoy na mag-happy mo magtanaw sa akong videos. Daghang salamat.